Let's get wet for today's video. For the episode di ay today mga laagan. Atong suruyon ang mga nindot nga gasa sa kinaiyahan dinhi sa Surigao. Oops! Speaking of bodies of water, uban nami ug manglangoy ta as we go deeper sa atong pagdiskubre sa Mindanao. Tara, maglaag lokal ta! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog abunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Ubantado nga sa kalambuan. Huy, Jao! Naunsa ka? You look so scared. Asa ka pa dong? Nakulbaan ko gamay jud kay doon na yung mga huhungihong nga tawan ni atong bisitahon nga lugar karon. Hala, ganahan ko ana. Exciting, pero where to go? Adto ta sa Enchanted River dinhi sa Surigao del Sur. Let's be enchanted sayang kanindot. Ang hinatuan Enchanted River is one of the tourist spots sa Surigao del Sur. Nahimutang ni siya tunga-tunga sa Barangay Talisay ug Kambatong sa hinatuan proper. Moabot sa thousands of tourists, as in libuan ka mga turista ang mubisita sa Enchanted River every month. Speaking of enchanted, gitawag ni siya og Enchanted River tungod kay matud sa mga residente. Dunay giingong diwata nga magpakita taliwa sa nindot nga talan-awon sa sapa. Matag alas 12 hangtod sa alas 3 sab sa hapon, mutultol sa pagtagsa ang mga klase-klaseng isda sa Enchanted River. Samtang ipatukar ang hinatuan him. Mausab ni nga higayon nga ilang gitagana alang sa feeding hours sa mga isda. Aside from its very relaxing to the eye nga talan-awon, mas marelax ka kung ikaw maligo gyud sa Enchanted River. Apan dili tanang bahin na sa Enchanted River imong maliguan. Dunay gitagana nga swimming area ang lokal nga kagamhanan. Wow! Very clear ug bugnaw ang tubig. Mangmawagtang gyud ang imong stress. Apan niadtong tuig 2014, usa ka trahedya ang nahitabo sa Enchanted River. Dunay usa ka sugbuanong technical diver nga buot nga motungkad ug mahibaw sa gilawmon sa sapa. Apan pakya siya nunod sa aksidente nga nahitabo. Siya si Dr. Alfonso Amore na ilasab siya sa iyang pagka-explorer ug adventurer. Nunod sa iyang dedikasyon aron nga maila ang Enchanted River isip natural treasure. Gihimuan siya og tribute area nga nahimutang kilid sa sapa. Gani makita din niyang iyang diving gear nga gigamit sa iyang pagsuway sa pagtugkad sa sapa. Kini aron paghatag og bilis sa iyang dakong natampo alang sa Enchanted River. Our Enchanted River adventure is not yet over. May laing destinasyon tang bisitahon gikan dinhi sa bukana sa Enchanted River. Going there, going boating. This area over here, so panamaganang mag-island hopping, so we have the option. We just take the stairs. Let's go! Sud sa 15 minutos, sakay sa pump boat, mabisita na nato ang talagsaon nga klase sa fish cage, ang Sibadan Fish Cage and Resort. Wow, Jao, we are exploring to another attraction here. Hindi mo siya float. Where are we? Sibadan Fish Cage and Resort. Na daw din ang Are mga you iho, excited to see mga sharks? mga extreme fish. Mga iho o mga pagi. Yeah, mga pagi. Atong tanawon later. And we're so excited to see a real pagi. Nakita na ba ka? Wala pa. Pero technically, they are tamed. Basically, maunang ilang attractions at there, so they have to really take care of them as much as they also take care of their guests. Yes. So kinahanglan restricted area rin yun. Oh, hi! Are you ready to swim with the isda, Jude? Kulba, my heart. Pero arats.
Bilib ko nimo jud. Wa may kahadlo ka nakig-swimming sa mga pagyong dagkong isda. But aside from its booming tourism, dako sa bugtabang alang sa mga pump boat owners ug operators ang pagbalik na sa turismo dinhi human nga niigo ang pandemya. Jow, tabuk ta to another swimming adventure for today's video. Anhita sa Bugak Cold Spring nga nahimutang dinhi sa lungsod sa Barobo sa Surigao del Sur. Bugak Cold Spring, or from the term bugwak. Naniingon nga mao gyud ang etymology. Of course, it pertains to water, the movement of water. There is sa Bugak Cold Spring sa Surigao del Sur. Makita nato, they're trying to keep the cleanliness of the area. Of course, nasan sila yung mga paibaw dire. Samaan notice to the public that they should be keeping the area clean, away from food and drinks. Kaya namag yung mga cottage, din mamahimo sila nga mukaon. Relaxing cold water ang mga may nimo. Maong di gyud ka makabalibad nga musaom. Pagkanindot sa tubig ug pagkabugnaw. Mga laagan, nami karon dinhi sa Bugak Cold Spring dinhi sa Surigao del Sur. Asa na daw ka banjaw? How's your swimming? Well, it's fine and good. Pero mura laging ni sakang level sa tubig. Yes, because niuwan ganina mga laagan and boat pasabot ana kay ang tubig gikan man dito sa kabukiran. Upaingon dinhi sa lagoon. Upaingon dinhi sa lagoon. So ganina naay natin mga safety officers dinhi sa Bugak Spring, sila mo pahinumdom kanunay sa mga turista nga moanhi dinhi nga mag-enjoy and safety ang ilang pagligo dinhi, kay sila mo advice nga mo sakan ang tubig and then ang mga di ka ba mulangoy dili magpailaw, so enjoy na jud dinhi sa Bugak, di ba? Bugak. Matod sa mga tagduma dinhi nga mga lokal nga ubos sa LGU sa Barobo, tungod sa kadaghan sa mga turista nga mobisita dinhi, moabot ang ilang halin sa environmental fee og mga cottages sa 3 million pesos sud sa 4 ka buwan. Diri ang Bugak Cold Spring, so ang muna gyud ang ginadayog diri kay kung init kay isa bugnaw gini sa diri nakita. Nya usa pa pod para makarelax ka diri kay arang ka bugnaw nya ang tubig bugnaw nya kay flowing siya. So nindot siya kay dili ingon nga ang tubig o stagnant. Kira sa mo kay nakatabang sad mi sa among mga kuan sa gobyerno nya. Naka-income gid mi diri, naka-generate kay among sa tourism. At least di na sila mulayo pa, no? Oh, dili na gid ni sir, dili na gid ni sir. Na-focus gid na mo diri niya everyday naka-duty para nailahi sa tubigan, lahi sa CR, lahi sa cottages, lahi ang entrance magbantay. So, ang parking area amo gid ko nidto. Pero ang parking diri sir, sa Thursday ug Sunday na ako pwede maka-parking diri. Okay. Holiday dito ang mga kuan. Lagsiksab ang kita sa mga tricycle driver tungod sa daghang turista. Grabe! Kadaghan sa mga lugar nga atong gibisita karong adlaw. Yes, Jow! Maong sa sunod nga adventure nato, water adventure gihapon ta. Excited ko sa atong island hopping ug nindot nga falls nga atong gibisita. Ang pangutana, na fall ba kaha si Jude sa falls o na fall in love lang? Tara, maglaag lokal ta! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga, katahumog bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 la, ang lokal, ikaw ako manlaaga. La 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 la, ang lokal, ubantado nga sa kalambu.